Hello guys, may buntag mga unta. Nakasudan ay talong. Talong ang akong sudan. Pero ang ako kay dukot man. Pero kaon gyapon ko ani pinobre ba. Kasi ilabay. Ako di ko ilabay eh. Tanon ako. Kaunin ako bisag kuan. Dukot guys, dukot. Dukot guys. Sila man na magkaon. Ako na sad na eh. Dukot na bilin. Talong. Mga bata, manang taon. Kaniha. Ng paon na sa narang kila. Nagkudto. Nagluto na sa pinikudto. Akong gitiwas ang dukot. Kaya sayang kayo. Dili pwede ilabay. Ang kanon dili dyan masay. Dili dyan masayang ang kanon. Kaya nga naman. Ako mang kanon man akong dukot. Mga bata, mga taon. Dukot is life. Talong. Ay mo kay bunga dako ko tungod nas dukot. Dukot guys. Makaon di ko dukot kay sayang ilabay. Kaon pa. Sagit akong anak eh. Ako anak ko sagit. Ayan, suga. Try mo na. Dukot. Dukot is life. Ay mo kabalag ka kay mga bata managkaon. Taong ang sudan niya na isabaw. Akong gilihan kay makita sa Israel hubo ba yan yung anak.
Yung paborito kay Tom. Thank you for watching. Anak ko kaon.